Hi guys, so I'm walking down here. Lakaw ta diri guys kay tanaw sa flood area. So dapat rin diri sa mga guys kay napuno na ang river, you know. Grabe. Oh. Wala na ang katong tambayanan nga pwede ka magtambay-tambay. Oh. So, diri may mag-agi guys, kanang adto may mag-shopping may sa medyo dako-dako nga shopping center. Diri nga area guys, daghan kay ni siya mga baka diri no, daghan dako kay ni siya nga farm diri no. So nindot kay ni siya lantawon kay green kaayo ni tanan. Oh, diha dapita ang mga baka guys no. Naabutan og flood. Kay grabe jud ang ulan. So as you can see guys, dito mi nag-dinner last time. Anak niya no. So diha close na sila ron, so diari ra ang river guys, tapos igmaabot ka diari nga side, kani siya nga side kay naa diha mga baka no, but then wala na diha mga baka guys. Grabe kaayo ang flood. Grabe oh, anak gid siya ka flood guys. Oh, tanawa dito ang balay oh, dili na sila kagawas, diha na lang gid na sila for meanwhile. Tanawa oh. Grabe jud uy, hadlo kaayo, good thing layo ra ni sa among nga balay. Actually duol ra siya pero among balay kay dili siya maabot sa flood, kaloy-an ra sad. So naka-uniform pata diring dapita guys no, kay gikan man ko ani sa work unya akong giinan akong ban. O diha naa diri dai sa likod nako ang flood. So mao ni diri ang river no, Hunter River, tapos tungod sa kusog nga ulan mao na ni siya ang nang resulta. Oh. So kani nga bridge guys, mao ni among perming agiano kung adto mi mag-grocery mi sa akong bana going sa Green Hills, and you can see kana siya nga mga kahoy dito guys. Kana siyang mga kahoy diha ka naglinya diha. Maagian na namo pero karon dili na siya maagian. Ingon ana na siya oh. So mao na sila ang mga rescue people guys. Mag-rescue sa mga tao guys kung in need. Guys, oh you will see see the cows are there. Oh my god, poor cows. I know it's not the cow, it's like the sheep. It's the sheep, and here is the horse guys. Ari gamay nga horse, kani siya diari. Ada kabayo, napoy baka. Oh my god. So maura to guys ang view nato diri sa dapit sa amo ano, grabe di na gyud maagian ang karsada. So dili lang sa Pilipinas ang naadjoy gitawag og flood guys or baha guys, diri pod sa laing nasod. So keep safe everyone. Thank you guys for